nandun ka ba? Niling kalibutan na ang mga ilhanan, din sa kalibutan, nagpamatuod sa pagbalik niya. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma maoy kapakyasan. Kinabuhita walay siguro, apan ang kamatayon sigurado. Ayaw pagsalig sa imong kaugalingon, kay batan kung ka pa nahilayo sa kamatayon. Daghang mayong lawas, kinabuhi na kalas, apan sa kaluwasan ng apakyas. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma maoy kapakyasan. Kinabuhita walay siguro, apan ang kamatayon sigurado. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 5. Itatanan mo at tuba sa hugmana ni Kristo, tanang binuhatan, maayo o dautan, itatanan iya pagahugman. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma maoy pakyasan. Kinabuhita walay siguro, apan ang kamatayon sigurado. Kinabuhita walay siguro, apan ang kamatayon